Ila namang kakatuid na gama o pan Bisaya. Sobra na sa 50 katuig. Igan sa kong pagkadaga, antod karon. Diri sa Barangay Hagimit, Siyudad Sanaga, nakatago ang lamian nga delikasiya. Kini mao ang Pan Bisaya nga ginama sa dugay na nga panahon sukad kaniadto hangtod karon. Kini si Junicia Encina ang nagpuloyo sa lamian nga Pan Bisaya. Ila namang kakatuid na gama o pan Bisaya. Sobra na sa 50 katuig. Igan sa kong pagkadaga, antod karon. Dako kaayo nga tabang igan sa akong panginabuhi, antod sa pag-eskwela sa kong anak. Nakalampos ang imong anak. O bitaw na, abag sa kong bana. Unsa man ang imong ikapasigarbo sa katawan sa pagluto ug paninda nimo og pan Bisaya? Akong ikapasigarbo sa akong pagluto og pan Bisaya, nakapahuman ko sa akong eskwela, mga sa batang nag-eskwela o karon nakatudlo na. Salamat kayo, Manay. O mo niya, nakita na nato. Unsa gyud kabililon ang iyang pan Bisaya. Nakapahuman siya og college, karon maestra na. Nay, tay, kamo mangyoy taas-taas nagpangidaron diri sa atong barangay, unsa may namak-an ninyong delikasiya sa atong barangay nga hangtod karon naagyapon. Usaray among namat-an sa atong barangay kundili kaning Pan Bisaya ang nagpabiling lamian hangtod karon. Ikan pa na mo sinunod sa akong apuan si tay. Hangtod gisunod sa akong ginikanan, hangtod gisunod ni John, hangtod karon nagpabiling tungod sa kalami sa atong Pan Bisaya. Nakamaestra na karon na nasa Ticket Center. Ibemod sa nasa sa atong mga kabataan karon tungubikan lagi na sa Pan Bisaya nga nagmabungahon tungod sa pagpaningkamot ni John og luto sa Pan Bisaya sa gilid. Mao kini ang istorya sa Pan Bisaya. Simple apan mabungahon. Giluto sa pugon nga puno sa paghigugma ug paglaom. Ug mao kini ang sekreto nga timpla sa Pan Bisaya.